Madi ating ako. Ating nga talaga di ko. Nakababuta ka ating nga nagbirbirok ng kababuta pa'y tuktok Mount Apo. Nimbag nga bigat kanyang Ay. apong. Si kayo ni apong silang. Wah, nanyapay nga. Baya? Ay, kaya ko mati Tugo ka da ko ba? marantadak kanyang apong ba. Baya? Kino nakitak dadji ko nga mga agas ka tanaw. Awan Sakti kinasikatan ito. Tayo niya yo. Awan. Hindi kayo makita ta natoy bulong jok. Nakabaabot pa gamin ti Mount Apo nga ako. Mount Apo nga ako. Lagi ti mga agas ko, very rare na gito. Rera kita Kung apong. makita ito mga babakir lang na kita. Mount Apo lang ato pa ka. Ha? Mount Apo. Ti ako natin. Hani basta-basta na Pati gito. kayo nga basta-basta kita. Lagi ti aga-agas ko kan nga basta-basta na kita. So nga hanmot nga basta-basta iti maagasan na. Halos ang amin. Nagpaiso ata po. Halos ang amin. Dati nakita ka pong ba nga dati ibagbaga ti tattao toy nga no agpaagasak ko ma no kunayo ka no nga no madidak ka no maagasan sak ka no ti bayadan nyo sa ribo. Uwan, kagpaiso. So ata ti deal ko iti mamin nga mga mawapan. Kasta kayo ka confident nga Uy, paiso kasta. ka kaya yung kwapo. Ay, okay. Ay, ito yung kurso. Ada kayong kurso na dato. Minanak pa ato kini apong ko. Apong yung Apong apong. ko pa kila kaya tatan. Grabe. 150 ti tawang ko tatan. 150? Bis na lang nagubing kayo yung apong. Kita yang awan umbo na mamin nun eh. Nadumagod din ang tuktok. So nga aji itikwak ta tested and proven. Dagito yung agas. Ayan nga ko. Kino anto ti paagas mo kumakanyayo kaya madik kami nga pa ba. No madidak maagasan sa ngaribo. Wala. Nung Isuplik ata. No maagasan da. Nung numagasan ka, Sang ribo. ti bayad na. Kada may sanga sakit, sanga ribo. Nagni naman. Eh, no kaya mo laki daging bag gastos kan to pa di doktor ti manung ribo-ribo. Ata kami salang nga ribo na nagasan kan. Kinanap to niya apong ngayon. Kung samon talaga nga scammer samon. Mata testingan taman. Kinapong pakuak ko magpagasak. Nya pa anya sakit mo ya, nya pagas mo. Na mariwi nam Awan ti panlasak ba? Awan ti pakon. panlasam. Wen awan panlasak. So di dilamhan nga makalasa. Maan. Da maagasan nyo. Ay kanabilang dai ta, aji dilas nga nagasa ka kasilat ta. Oh. Madi nga makalasawan. Asukaran na malasaan, asin na malasaan, bugoong, pati napaitan na malasaan. Grabe ah. Awa na. Yung Kaya miktat kan agasak. Dagarot agas yo. Wala pinatagtida lang aji ti mahiwagang nga kwa. Nga mahiwagang likidok. Oh. Mix dagita maamin ti mamin yung Agas. Mga agagas. bulong-bulong nyo. Wan sa dagito eh. Sige manggaraw. Madik kami. Ang ka nga makakarod, makapanlasa. Dan na ma. Ano basi makalasa kan. Datan. Eh, Oh, dapat ti pa ang nga basta-basta dai ti balaw. kulog-kulog na. Talagang ko dito. Kinanadudak sa mga ato. Ti Umita ka. Mga sa ano? Tadilam. Kapit ta. Ka. Nya nga tilasa na garod. Gasolina mo ate apong. Ay, congratulations. Nagsubli di panlasa mon. Oh. Di ba ang kamakalasa? Oh, sanga ribo. Ngeribo. Toy. Salang ka ta. Di ba ka panlasa kan? Oy na po. Sige garod. Galaluwad kayo. Pag nga bigat kanya mapong. Okay. Kwa ba? Da ka manan. Garod yung dati kwak ba? Dati paagas ko kumakanyang. Aji di lang manan. Malilipatak nga talaga. Di maalalan ti mga bagay-bagay yun. Nagbitak ng makalipat nga talaga. Kabaw ka. Kabaw ko nga talaga na po. Oo. Dati agas yung tao. Kabaw o amnesia. Malipatam di kan. Garod, sino kan? Kalalakas ta. Sino ka gani? Sino kan? Niapong silang. Pinakasika nga mga gas. Di ka naman, naradtoy ka, nalipatan mo. Nalipatak na tago. Sino Ay, ba nga si kagayam data? Nalalagarod ata sitwasyon mo gaya mo na, di kalman talaga nagkinita. Tikas din ako na. May kaya mo karon, agasan ta karon. Sige man na Atog po. subli ta kwam, ata memoryam. Siguro, sige man na po. Sige, agasan ta ulit. Ato malang kati agas ko mamen. Aguray man ka, aguray man na po, aguray man. Isun sa Ba? aguray kay man. Abayagan ano kayo?
Ate kar agas na. Agas amnesia. Kinudata mo daji gasolina latta nga impad dilpat yo kanyak. Wen, sa atoy. Adi congratulations. Nagsubli panunot mo. Nagsubli memorya mo. Ay kaya sang ribo. Sang ribo kada ko. Nagsublen. Visit na. Nga toy. Arta kayo. Oh. Oh. Sige manan. Nagsubli ka manan. Pun pong madak nga makakitan pong. Bay nga. Kaya ko nga maagasan ko man. Ami nga sakit balong. Baga kanyam ata lang timadyak nga maagasan nga talaga. Ay na. Ata madi makakita. Madidak maagasan? Wen. Kakunayo ka no madidak maagasan kang bayad kayo sa nga ribo. Kaya bayad ka nga talaga, bayaran ka. Ate, so adi di promise ko. Agawid dayon, aunti lunas nata, ata di sang ribon. Salamat apong. Ya sang ribo ata. Sang ribo ata. Okay ni na maapong kino sa gatos lang ato eh. 100. Ay congratulations. Ha? Nagsubli di pinagkita mo. Makakita ka. Sang ribo. Sang ribo. Visit ka. Kita nagsubli di.